June 13, 2019, dumating si Pastor Apolinario sa Jensen Sports Complex para magatid ng magandang balita. Luzon, kaya wala ko dito. Grabe din matabang. Praise the Lord! Hallelujah! Daghang salamat sa inyong mga suporta. Daghang salamat sa inyong paghigugma sa Kapa. I love God! Daghang salamat. Gabi di matabang. Mabuhay ang atong presidente! Mabuhay si Inday Sara! Daghang salamat. Di Diyop ko makaambot ang saya kong ibati. Nakatulog ni Salasang. Gabi. Naalang. Gusto ka din nata magkita. Mas maayo nga matulog na lang ko glasang nga magkita ta kaysa magpabantang ko nga basig din nata magkita. Ang ayan mambuday ko magungus. Narelayas na ko na grabe og ama kay sonan. Naka-experience na yun ko o grabe yun sa pagtabang ninyo. Daghang salamat! Daghang salamat sa inyong tanan. Sa parehong araw, nandun din si Duterte si Jensen. Ngunit ang kanyang pahayag ay baliktad sa pahayag ni Pastor. Ngayon sa ito, pamundang na tao. Nalipay kong dako nga niya mo, pasensya na mo sa akong kanabi. That is really how I talk. But I'm telling you, as honest as I can ever be, sa tinuoray lang, tinuod na akong gisulti, ug di ko mo tambag ninyo kadaotan ninyo. Ug kaayuhan, mayor kaayuhan ni Ubaneme. Pero sa kadaotan, mubadlong yugo kay in the first place na ay balaod. Ikaduha, too good to be true. Ang tanang bangko, 3-4% lang per annum. Huwag mo ingon siya, iuli niya iyang kwarta sunod buwan per month. Double the money. Ilad na tanan. Tuo lang muna ako. Para na sa inyong kaayuhan. Daghang salamat ug may hapon kaninyong tanan. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Ngayong narinig mo na ang dalawang pan. Sino ang paniniwalaan mo? Mag-iwan ng komento at huwag kalimutang i-subscribe ang channel na ito. Maraming salamat po.